So kinahanglan dyan na isang putlon, yung among tambis, sayang po narabas sa bunga. Kay kani matumbahan magud ang warda ni guys, delikado. Tsaka ni among saging pud natumba pud di gabi kay grabe pong kasiga kadto unos, naghaguros sa unos mo natumba ni saging pagkaadto. So atay mahimo guys kay tumbas unos. Hello guys, maadtong adlaw natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana dara sa Johanan ni Mata kay halagi ni giluto nila hang pisa. Nga baligya nila sa eskwelahan. Stilo larga na si Ja. Ja kuan guys, ako yung nagluto sa hang pizza hindi siya mataog sadyo. Ja salamat sa Ginoo guys kay na okay na si Cristel. Kuan lab maguna sa ni kuan guys ni Marobs. kuan gloves ni sa taas kay butan maguna sa nga bata. Labsod na siya ni Mama Robs. Raga na mo prinsesa guys. Ay sa kanila salamat sa tanan guys. Salamat sa inyong tanan guys pag Salamat sa tanan. okay na siya. Bye. Bye. Okay na siya guys kanang eskwela na. Amping na ka, nabinak. Wala mas danti mukuan kay bawa man sa nga na say kauban na say classmate usa ka buok. Bye Dante. Dante bye. Bye Dante to sa ate. Di pa kaya alam kay naman say kuan. Basta na kauban si Cristel. Salamat ko sa tanan nga nag-ampo para ni Cristel dyan. Salamat ko kadyo Ginoo guys kay di man dyan ta pasagdan sa Ginoo basta ampo lang ta itong kaligtasan. Katos Cristel guys nakuha na dito siya kanang nagkaon na dito sa bawal. So guys kay busy lagi ko kadyo ron kay kuan. Ako yung nagluto siya ang mga kuan sa pisa. Hindi ko na ito pisahat. Pero lami siya guys. Mato yung tagdong ang sinikulo. Saging naman ako. Isang mga saging na nga tumba. Ay kasagkadog hangin gabi Tumba si just kuan. Hangin. Grabe hangin gabi. Paka jud taman lagi. Medyo gani ka ng bahay. Wala. Lupad ng atok na. Tibay pagkado sa bisag buslot na sa nga tanan no. So mamahaw sa ta guys. Okay guys. Nasay ka diet dari dia. Oy, sakpan ka ha. Nagli mo duha diha ha. Ha. Mo ni mo ga kuanan nga uyab. Hala. Biolita. Ikaw hawagan pagka Biolita ha magsira mo kuan diha, li ra mo sagit. Ajojo gawas Biolita kay na. Dante gatang nimo. Nauwaw Dante. Dante nauwaw ka? Sakpan og sa Dante guys. To ang bisaan ko kay. Labtanan ko nuko. Nawala ko kada balik na sila. Dante! Dali! Ay! Mauwaw man di kag masakpan ka. Nagawag-uwag. Gawas ka, Biolita? Biolita? Nagbantay dyan guys kay muli sa kong balik na Dante kay murag nauwaw na si dyan kay sakpan man o. Huh? Labtanan ko nos Mama Ruby ay. Labtanan si Mama Ruby oh. Tanawa nilusot na ng iyahang baba oh. Bilita nimo. Bilita oh, gawas ng iyang baba oh.
Waga na pud ka kay buwanon na pud. Ha? Waga na pud ka. Ha? Iwaga na pud ka ha? Iwaga na siya guys kay muli kung balik na sila dito kay na mas bilita diha oh. Loyang bilita oh nawa. Taman rin taon siya li. Bilita naman taman ramos li bilita. Lun karon kay gitumba sa hangin. Guys, natumba po na siya na narabas siya nakakadong bulig. Diyan na siyang gikuan guys diya. Nala siya nahinugan diya. Waton pa na mo danis kuan niyang auntie. Kay nahinugan na. Kay basi mo rito diyang auntie nagka kabado. Mga mong kuan diyang bahin. Jagdarin tumba po dia. Kadung bulig na. Kadung sa bulig sa nga tumba si Jas kay ang mga saging ron dali kadung matumba. Kay kuan ka ng niwang ang babaw ba. Karon guys ang nampot doon ng mansanitas na si babaw sa atep. Kaya na daot na namang atep mo. Pero sundang na lang. Ata. Pagpapakal ba? Pura. Sabi ko, marangit yan sa iya lang sira. Ito sa kitin ka. Pwede pa ba mo ano? Parang may upat ka
Nawasan na, Bi. Asa? Kaya nito liwa ako ng upat na gilira. Bali niya na. Sa baray. Ano ka na? Paul! Panawasan yung mga tanong uban, Bi. Siya mga kanong panag-vlog mo, nagpurma ko. Asan pa naman? Ano na yung mga tricolors, oh. Saan tricolors, ma? Kanang mga ilo. Hindi pa nagsisa na. Taman? Kami? Para ba na siya tumanan? Ito na ibabag na ako para di matumanan. Hindi pa na pinag doon. Bukod doon na akin pa? Kaduman? Ha? Wagsak mo sa to. Kung may galaw ng materyo, kuha siya, kuha niyo. Kasi ano, Kaya ang tabuhay ito sundaw. Hintay ha, nabi madalis ako. Isa! Oh, kananay dako walang kuha na, kananay dako. Sundag ko ah. Kananay dakong ilo. Ano? Huwag ka na pong naidako pa, kani pa. Mabaling yung dako kayong gabi-gabi ba? Isunod sa bay. Kana naidako kayo ba? Ilo. May ilo ko na, dako ka na. Dako ni dakong dahon. Kana ba na sa utubangay mo dili? Ano na inay? Dinatag isipin ba kana? So guys, trabaho man tanis sa uglaki pero si Papa Edi man guys, di sa pwedeng mo saka kay kuan isda ka nang malipong na siya magsaka-saka. Daga ko kay sa una raman jud ko nga murag unggoy man ko mo nang asa makasaka galing kog lubi. So unang time nga ako pay bata pa makasaka pug lubi. Ya. Manang ako na lamay ni sakadari sa babaw. Para nililing pamutlan kay mukuan lagi isda ka nang maghapak-hapak sa atep ja. Gabi iwa ko nakatugay kada hapon mo jud dari nay unos. So akala naman jud kwantahan nga maputod lagi ni. Wala si Toy maiko ma.
Baro. Wala. Dito saan? Dito ko dito okay, nagputol mo ko dito. So kailangan putlan dito oh. Kaya naikuan, naiwire ha. Dali ah. Salamat. Kaya hindi Yung guys, kaya kinahanglan magubaputlan kay na wire sa kuryente. Na putlan na din dari mga kuan kinahanglan putlulon katong dito dapit sa atep o na iputol. Kadto makita guys na dapit sa kuan. Kaya ito na nagputol kay dari di pa na putlon kay sayang pag ang mga tanong ba mainta na pud kay ra man jud ka edit dari. Diyan mo lagi nag-prepare na lagi po mismo nga kuan dari guys. Kanang si bako ipaladyo na ta sa pagju. Pero kada hapon jud dari nay unos mo kita nga mga saging dari nga tumba. Mo hinayang po dari sa muhang ambis guys. Daghan ra ba jud kadto sa bunga. Ang dari dapit awan hapot da kay daghan kayo sa bunga dito ra dapit kay naa lagi wire na delikado mo gulong wire guys eh. Tumbahan upan. Manang kuan naman dyan hadari, giuna naman dyan hadari. Nakakita da ko YouTube karon guys, kanang nay ning kuan na day murag naaning landfall na day sa kuan kanang Guam. Kita ko YouTube baray kuan karon nanaw ko. Kanang nana dito nagunos na dito sila ha. Daang uwan pud ja. Amping mo diha sa kanang na apilan lagi daning bagyo pag amping taon tang tanan kay wala ta kay bawo day kanang maigo po dani sa Pilipinas ba man ang ampo lang gyapon ta. Diya. Kinahanglan jud nga mag-prepare pud ta sa mga kaligtasan baka nang wa kay datugan si bako nga na ba man ang ato jung i-secure ang atong pamilya nga tanaw-tanawon tos mga palibot nga unsay mga pwede makadamage nga na kung guys kanang pagbagyo bitaw nga audit. Sige kung panawag nila dari nga kanang kuan kana pamutla na namo kita nang dados na audit nga nga tumba. Kaya wadyo dili na pulungi ba kay dapat pulungan tato kay ron di ma kuan sag hangin ba matumba. So kinahanglan jud nato naman ning kuan ta tawag to mag-anda, laging handa ba sa atong kuan nga atong maligtas sa atong kaugalingon atong pamilya, ja ampo anang lagi na mag-prepare ka ja. Kuan day guys karon ang barangay na sige libot-libot dari nga kuan, nagsige announce nga og lali ko ni bagyo lagi kuno maabot kuan na sila nagpahibaw na sa mga tao nga kanang mga dapin sa dagat pwede ra kunong mo likas dito sa barangay hall. So nagsige na sila announce sa kalsada manang kuyawan lagi pagka na magsige announce dito nga na ba nya hibaw hinon mi guys ug naasa ra kay si Nicole magstanaw man asa dapit ang mga radar jam. Kuan lagi si Mamar asa tunak Mamar ay
Mamar. Mawar. Si Mawar dahil na. Nga dari sa Pilipinas. Ug musud simba ko. Biti. Ma'am Biti. Ala Diyos ko si Biti kapangan. Raba dun nimo ning bagjo. Pitaw amping diha mambit. Sa Germany. Diya. Amping mo diha kung asa mo dapit nga lugar. Ginoo ko kay malagi na. Kanang di nanta mausab to mga nahitabo bitaw nga audit. Kay hantud karon na agihapon. True maghapon ko sa audit. Kanang murag na. Hapit na jud ko dito mabuang sa audit. Ja, salamat ni kadyo ko ni Ma'am Ingrid ug sa iyang pamilya nga ningari lagi diri sa amo aning bisita. Ja, wawa jud kadyo guys kanang bisitahon bitaw kag ingana nga sus kanang ultimo ra jud ka nga ingana nga igura mi nga tabil-tabil na among bahay dili man pud mi ma wanan ja kanila lagi among bahay lagi simba ko lagi na bagjo sus sara jud na kahujop simba ko lagi palajo no ko palajo lang jud kay wa pagalita ka kuan sa recover sa pagka pandemic ja maabutan na pud nga ni simba ko palajo lang jud so katong mga nanggibahi palajo lang taon ja nara bali koy kuan kanang sister-in-law ni Ma'am Ingrid mo nga rin nagka-birnis no palajo lang taon sa ampo lang jud guys nga mawara ning kuan nga di mo sud dari sa teng kuan diri sa Pilipinas pero murag lajo ra man siguro sa Visayas kay murag ang gikuan kay murag Luzon ja siyempre yung Luzon na dyan yung mga unuan yung mga hinungaw nga na basin ba ko palajo laman ta kay wa palagi ta nakakuan so guys mo to ang video tanang atong buhaton lang jud i-secure natong pamilya nga palajo sa mga kuan ja karon manawag ko nanay didto sa Bohol kay sige man jud ko panawag didto ja kuan kanang malagi na kay gabalik-balik na ko kanang magkuan lagi ta magampo nga ipalajo lang ta sa mga katalagman kay mora man jud ni atong tawgon ang Ginoo ra man jud tawgon na to ang Ginoo ja kuan kanang mo kuan man pud na sa maminaw man pud na sa atong pag-ampo basta mulihok lang pud guys sa kuan kanang di sige lang tag-ampo unja wa ta mulihok wa jud na atong kuan manang kuan lihok tawo kay tabangan ta ka mo naging sa Ginoo so maray mo baton mulihok ta tong kuan itong mga palibot sa may dapat nating i-kuan i-prepare para kuan kabantay ta sa atong kuan ba diya kami dari among bantajan jud kining dagat lagi simba ko mo kuan ni siya kanan kay lagi may dagat mo jud ang kakuyawan dari mapuzo guys kay do lagi may dagat madugli kuno sa una pag audit kay ang dagat wa mo dako ug may dako pa to simba ko lang nasinog kuan jud to simba ko na ni kay labi na aghangin nga gikan didto ug kira aghangin gikan sa babaw kay patabunan ra mis bundok diha ug dari pud gikan patabunan pud mis na resort diha. So mo to guys, rantaasan na kadto ang video. Salamat kadto sa inyong pag-tan-aw ja. Kanang shout out ninyong tanan sa mga komentor, di jud mo na ma-replyan basta kay bawo na mo nga hanang gibasa to inyong mga comment. Salamat kadto sa pamilya ni Ma'am Ingrid ug ni Ma'am Bit, ni siya. Kanang Ma'am Biti diha sa Germany. Ja kang Ma'am Cheryl nga rang kagwapa kadto na diha sa Colorado. Sa tanan-tanan din ako ma-mention sa dahan kadtong salamat ninyo tanan guys kay mo pahuway sa pagkukulod kay na ang mata nang langom na ninja nagman-upload ni mo higda sa pugko kay managpahuway magkuan ko kana maghapbat ko kay grabing katuhan ni ang mga kuan guys kasaka kada nang kuan ba daghang kadong mga namilit ang liog usag dilang kanang salamat see you in my next vlog I love you all amping ug ampot ang tanan.